to, pre! Lakan to, pound to! Well, no! Pre! Nalapot siya, pre! Sakit kay na! Ano ni Balik makadere? Ano mo ah? Unsa? Wa ko kasabot! Uy, tagal istorya! Dasbang, pre! Kunal, pre! Taysa! Mapagita katindog! Pre! Luwag na ako eh. Karon ni balik ka! Karon ka mamatay! Kunal, pre! Kalas ko, api ka ni pre, oy! Butalo! Ay! Tagal, pre! Doy! Naunsa na pupud ka! Dito ka na po na makabuhi! Paghingi niya naka-slide yan! Tuwala! Tanghag! Na, puros na yung mga apa, nag-away. Di hago, Doy. Mura dyan kag-ana. Mura kayo napasmuhan. Oh, gani no. Naunsa rin ka nga na permente makamaoy. Ako si Hulk! Maoy ni! Maoy ni! Di ko mabungan! Dili ko mabungan! Bakla! Doy! Hawk! Gusto mo ka magmaoy? May bulat dito! Kapoy manay no! Bitaw no? Kisa mo nisugo ni mo? Ako si Hulk! Ako ang pinakagay sa tibok kalibutan! Naunsa na siya kinuhay mo naman siya naanatin. Hagita yung kaisubak ka. Go! Katay-day na ko challenge. Unsa man! Kung ikaw ang pinakaisos tibo kalibutan, iparok imong ulo anang lubi. Dili lang. Ngayon man. Sakit! Dilitin. Gahay juga na si Hawk. Kami parok be. Kami parok be. Agay na! Dito, bangin sa kompetisa. Ayaw. Yun, yung kompetisa.